Majung adlaw na guys, mag-harvest taron og taong guys kay ano tayo masudan. So kaning tulo ka taong guys mo kari kay murag okay di pa man kay ni siya kaysa mamalit bitaw taog sudan sa merkado. Harvest na laman ta diri kari na pwede daghan di sudah pwede daghan di pwede na nato ni natuon guys. Lord sa mga blessing. So ato din pasalamatan ng Ginoo guys kada adlaw kay mao nay naghatag nato og giya kada adlaw. Salamat sa Ginoo, salamat ninyong tanan guys kanang naanapoy mga bunga day kahangkuan. Upo. So maka kita na po dadani guys nga nay magbitay nga dagke kadjong upo kay himingan ko sang upo sa una daghana kadto nang gibitay nga larang kadagke. Hindi po yung mga uy di ay pining gawas dari di ay po di gawas. Ang manis ang hinahinayon og pa sedad to pero nagturas sa mo. Bitay di daghan ka doon sa pero na si babaw ang mga buwak na. Ako tadanig nabay na buhi nga kuan. Kubasa. May uban nga matay man guys. Hala na aday diri guys Wow. Naday ko na itong kubasa guys say na bunga usa. Basig na pa ni say uban. Di wa sa kaso makabunga. Nabot na dari dito. Bitay dari. Usa ra jud akong nakitaan guys na. Diya guys karon day kanang mong largas ni Cool Padung og Cebu City. Ato lang man ni Santa Bunan. So largas ni Cool ron sa kuan. Diya muli pud si Cristel. Kada Sabado guys muli si Cristel kay diri man sa maghimog assignment. Kaya ang assignment dito sa di sa makahimo dito sa boarding house kay naay kuan. Tawag dito Y signal. Hala my god guys. Di ba ang ipakita dyan is ni Agi nga kuan gamay pa siya karon dako na Ni atuhang ang palaya dako na pud na So dali ara jud siya mo dako. Mao din siyang gitawag ni sa bitin kay mura jud sa bitin. Guys magluto sa kuani guys kay namong pamahaw. Diya guys kanang larganas ni Cool ang ihatid dito sa kasada. Bye Lily daw. Tubig sila mo kay Short na siya kay dara na sa sangina.
Medyo kalimot sa pag-ampo. Basta panunay sa pag-ampo na kay gabayan ra lagi ka na. Gabayan ra lagi ta. Gabayan ra ka sa buwan. May pa kayong biyahe, pagka-oras. Hindi naman, laban ra. Tug laman. Paliglig ko ni muna kay abtik ko itaw ta. Iwat na si mama. May nagtik jud. Abtik mo ni siya guys, mga lakaw-lakaw. Masa lagi ni mong tiil. Hindi basa ang sinilas. Ti. Eh. Kisa yung iaway? Hindi pa si Joche. Simo-simo pa nito. Okay, ato man siyang papa. Ganihan, dito man siyang papa ning sa kabantay nga si ate. Wala na kay mo wala na sa ate. Kaon daw na sa kamuti. Kamuti kay pang mahirap ang pagkain. Hala, nag-away nagduha. Pwede rin, nani bas. Si Christy lagi padung na mo uli. Mga pasan na to sa liluan. Ano na ako dito? Ikuan sa kubi. I-start. Masarap ha. Luya na mong ma'am, oh. Yan na. Nice lagi. Ha? Ay, saka dito. Hi guys! Welcome to the vlog again. Ano, nagpudya sa mong bahay. Lain, di ah. Nanghugas. Yarang kagubot ra ba ni kay yarang bisihan haplo. Abi ko nasa arga ko nagsuila Hi dai. guys! How to mag-itira? Doon lang 30 minutes lang. Narang mong danti na kung kuno nimong kuno pagkaon sa lang. Pakpakan kay giganahan lagi sila sa atsara. Si mamang piningo. Uy, na pa sa kahinog. Kakunisa. Bibi ko abot na. Kanang sunod. Kana Lupo na oy. arong hinog na oh. Oh, hinog na yelo na gani oh. Na. Kana pa sunod usa. Asa ka rin? Oh, kana yelo na puna kana. Kagamay pa na. Uy, hinog na. Kwa. Oh, yelo na oh. Hinog na mga Kanang baligya sa merkado nga ila man ang anay handaan. dahurot pagkapazos ni ate. Binagto. Grabe. Isag pangharbis oh. Aslum man din ang itilawan. Aslum. Or hinog na. Dami man. Nasdam na tamis-tamis. Katawa man mo. Or aslum puro nga tamis. Niya nahinog. Hindi ka tamis-tamis? Wadi ko kahuman dari gani kay haman ang gibuhat don. Diya ko kahuman kay ngahanggiaton si Nicole. Bye Jin, salamat ka Jin. Salamat Jin. Salamat Ikaw ako di ka na arong banuus panuus ra ba nagikabihan na sila guys. Gabihan namin nalingaw mig tabi-tabi ni ate. Huli na sila guys. Pwede kayo ba ko nung sarapit makasuroy kay busy. Musuri rami dito pohon, haloy Ginoo. Busy ka na adlaw. Mo ni giyayahan ni Cristel oh. Ay niyayahan ni Cristel. Yo, ang kanisinday ang gibantajan 2 months. Maghilak si Cristel, mahilak po si Jin. Wala kay ming duha. Ang kaila man jadi mo ilam. Hala day mag-eskwela jud kag taman day kay ikaw magalaga ni tita na pod. Pohon. Ilam na lagi day, Mahilak na pa Na naghikog lagi si tita. Naghikog si tita oy. Gilog di. Gilog-log ni papaidig mo yang baba kay rumo guwastong nagbula-bula kay hala kulbaan mi kay nagbuwa-buwa sa sabon. Ginlo sa kuko nga kulay pink pa Jariel. Tikol afta. Cuticle remover. Ora ka pilit gito na ba. Mura sa kuwang sa una. Kay di mas kasi mo hilo mo nang hikog tita. Hello.
Hala, lagi ko bitos dito. Sayang buhaton. Asa na ikaw Hag, dito dito. May trabaho ko, oy. Trabaho. Kasi kita lang buha na bilin sa. Kita yung taklo ni Nikon. Hala, luyas dito na. Tingilak ninday. Di ba na ako kayo sayang buhaton. Da, lagi nun sa... Nagindoy naman. Hala, yag ni mo sita, uy. Hala, sorry tita, uy. Gabi na yung pagsulay sa uno. Tama, pagsuway, yun. Paguli nila ate, si ate, grabe nila ka. Kay Bo, nang sa kulad ko. Di, giluglog naman imong baba ni Papa Edi kay aron mo gawas lagi itong imong giinom. Hala, salamat bitaw Jen. I love you, Jen. Salamat. I love you, tita. Salamat po. Ah, Jun do. May tartapis na sa inyo, Ray. Hala, baya pa, Flo. Pista? Ako kasuway nga. Pista nga magpista kita. Kamu magpista po, ba mo? Ako kasuway lagi nga magpista. Di para sa ato, basbol sa una nga, may pista, magpipista ta. Ito na, Beo. Flo. Salamat din yung tanan. Ah, salamat yung tanan. Salamat din Salamat yung... ka, Diyos at Sarah. Ikuha na ha. Hindi na imo ang suga dyan. Oh, Niki, pag-restro na ko, ano, mawana ko mabalik ako. Naman ikuha naman tani ka ng Alahi. Wala ko balik. Amping mo, Flo. Amping, Flo. Oh, yelo pa. Stop. Ako kusog pa man. Sige. Bye. Jen. Salamat. Flo, salamat, Flo. Salamat po. Ay, dami. Okay, amping di. Hinay-hinay, Flo ha. Chat, bawot na ha.